yan. Lahing ipakaslan lain ang gidulga. Totoo yan. Ay pagka-buenas, ay pagka-swerte ang akong masulti. Sana all pirmi, dunay naglagot na ay nahimo sa gibuhat intan sa usa ka apa. Apan dili lalim ang ilang gibuhat, nasakitan intan usa ka binuhat. Nanalipod man pod ang iyang amiga, nga dili tinuod ang mga istorya. Totoo yan. Apan gisumsuman sila social media, kaluoy sa duha, pirti ng ulawa. Maong kitang tanan karon mag-amping na, kung naakay plano ayaw padayon na. Kay kun masakpan ka, i-post dayon ka, kalit kang musika, magbasol dayon ka. Dunay naglagot na ay mahimo sa gibuhat intan sa usa ka apa. Apan dili lalim ang ilang gibuhat, nasakitan intan usa ka binuhat.